Ano, kuya? Unsa na po'y buhaton nato ron? Karong adlaw ang buhaton nato, mag-sparring ta. Mabunalan na sad ka, masukuro ba ka? Langan kasi may di masukuan na nga nagpataka ron mo magbunal. Pero karon di na ako masuko. Bantay bitaw ka, Paps, ha? Kailangan na tumay-balaan kung unsa atong mga power. Mao nang mag-sparring ta. Excited na ko sa kong power, bay. Excited pa kasi ang power. Imong power, kabalo ka, kusog ra kay kamo kaon. Siyaon magkay ka kuy, bangon ka ron. Wow, bay, unta invisible ko kay ni maligo akong baklaron ba. Bastos yun yung buangan niyo. Di ko kataga ang power buangan ka. Ay pag ana Ju, mabujinggit gani ko. Oh, matuwag kalunggo imong mata. Sige na, magsugod na ta. Ang una mag-sparring ako ug si Jikoy. Jikoy, lastar na. Madlok man ko sa iya, kuya. Nako na dito kuy, kadlok. Talawan mo kay kadya ko. Si mahadlok mura makagbuang walay superhero nga talawan. Alangan bi, ngadlok magikagnaw. Saba kariya masadok pagagnaon sa kong buanga ka. Sige na kuy, sukol na kuy. Ipakita ka kuya unsay imong power. Paps, matay. Nagpasilong sa to gipating inita oh. Tanawa reklamador kung kay ka. Gawa na nung init pero mamalhin ta tra. Ikasanap ko kay na imo kuya, hindi man sa takalikaya na. Ay dapat update jud ka kay og di ka mag-update, tanggal gid ang mga ngipon nimo. Sana ng kuya uy. Marama gani kayo. Uy, dapat magbantay ka ha. Uy, sino ka? Lagi, lagi. Bro, sumba ka ha. Sige. Lo, balik kayo. Bihaw ga muli kay Jikoy oy. Pinakalit kay gudong. Uy, balik drib. Kuya, tabangi ko. Maninoon, maninoon, maninoon. Uy kuya, abi man na mag-sparring gani. Maninood man lagi ko. Dapat ganito sa sparring maninuod na kay pag abot sa away wala na atikay. Oh, tama bitaw ka, Paps. Ay kadlok koy, balik dito ka. Mabukol pa lang inoon ko. Talawan jud kay ni Jikuya ni oh. William, ikaw na lang mi, dali diri. Talawan man kay kuya, kay na lang bi. May bara ko to ka. Magbantay niya, kuya, mabukol yung ka. Sugag na nganing buangan niyo. Kag purma oh, Ginoo ko kadako ra nang siya nimo. Giatay. Gitapik ra man ako to nihilak na. Sakit kay ko tiyan. Huwag mo nang palita, kuya. Lawan na po ninyo oy. Uy, Ginoo ko wa gyud maasahan aning duha ba. Jo, ikaw lang gyud pag-asa. Dali dali. Ikaw na daw, Jo. Watch and learn. Napay pa what's in learn, what's in learn. Tanawon na to na ron. Dali, Jo. Uy, uy. Uy, relax lang. Sige, idayon na ron maigo gani ko awa. Nadlok man di kang anjo ya. Si Anjo, man di katapat nimo. Pag sure diya mahadlok balik ko ani. Kadlok kag naon si mong kuya oy. Ha, otro man po day ning isa. Wa gyud masahan ning tulo ba. Unsaon na nako ni? Awan man pa di ka, Jo. Pero man po ka di ay. Uy, saon man ako niya. Ani na lang be. Kamong tulo ako ra isa. Mahadlok gapon mo. Aw kana balansira. Bukol nila to na ya. May Bukod. Impas din Kaya na na to na, Jo. Kaya kayo Kaya oy. na kayo na koy, kaya na. Kaya, oy. Turun Turun ta. ta. Ng black eye lagi. Sige, ready na mi kuya. Sige. Naa raman din na mangisog raman day mo kung tabangan ko ninyo. Pero wait sa magkuha sa kong kahoy. Unsa man nimo bagkuha sa kahoy na nabili man ang magic wand sa balay. Unsa day mo? Gisanib na ang magic wand sa kuha. Watch and learn. Oh, di ba? Bro, wala ni sanib na siguro sa iyang magic wand, kuya. Basig ikaon po ni kuya ang batiri. Ay na masig daghang yaw-yaw diha. Salaan ninyo niyo. Oo. Sama mo oy, mga ingro. Kaya po. Kaya po niya. Grabe mo suko man ka. Magsugod na ta. Magsugod na day ha. Tara na! Karon ka kuya. Istakbol jud ka. Pamaulan jo ka karon. Burit-burit day ka ha. Tulo versus isa. Karon ka. Sa paigulat ninyo. Bunal na. Bunal na! Grabe, kusog yung power ni kuya. Makaya. Grabe gahi ang papi oy. Di makaya. Ito kay bawat sa ilog ni kuya. Bahog gid ay. Yati, manawas ako eh.